Mga kabukid, mayong adlaw. Ang ato ang kinabuhi ingon nga nagkinabuhi taning kalibutan ihulagway nato sa usa ka hulmigas o hakot, tawag natong hakot. Nakita nato dinhi nga bisan wala sila'y ingon nga leader, bisag di po nato ingon nga kusgan sila, pero adunay kiniya sa mga hakot nga ato ang makuha nga pagtulunan. Kini sila gitawag ni mga kugihan. Tawag pagpangandam o magpreparasyon sila sa panahon sa ting-init. Kay giandaman nila kon sa panahon ting-ulan, at least naa na sila matigom nila pagkaon sa sulod silahang silbing kamalig nila mga kabukid. Nindot kaya sa dungon, makalingaw pod tan atalan